Good morning. Good morning. So far, Archbishop, kumusta to ang pamatig karong sa bulan? Excited kayo. It's your I'm so first time. excited. First time nako. First time nako. So far, Archbishop, kumusta yung mga experience sa mga pinakaunang sinulog diri sa Subo, Archbishop? Malipayon kayo no? Ma-amaze ka sa devotion sa mga tao, no? So labi na sa mga Subuanon ba. Matandog yun ka. Ako nga Arsobispo, kalipay nako na magtanaw nako ang mga tao nga buhi kay silang pagtuo. Faith is very much alive now in Cebu. Kanya, Archbishop, ay bisag daghan na kayo hangin sa ito sa Subo, daghan kay kalamidad, kung agbatong at tragedya sa Binali, Archbishop. Unsa may pumasulti sa klase sa devotion sa mga Subuanon, labi na ngadto ka nga malapatan sa Diyos ato ninyo. Yes. Di ko ka-imagine kung mahitabo ni mga trahedya nga way pagtuo ba ang mga tao. Di na ko ma-imagine kung sa kaguba ang ilahang kinabuhi, no? Pero tungod kay naman tay pagtuogon o nga bisan sa mga nahitabo ang mga tao ligon gyapon. No? I'm sure daghan ang mga nasakitan, daghan ang mga medyo natandog pod sa ilahang pagtuo, pero lahi ra gyud kung naatay gihawiran ba kay di man ta mawadag paglao, no? So kana I'm very grateful. Kinantanan ang kita magpasalamat, no, because of our Christian faith. No, our Christian faith is the one that keeps us going despite all the challenges. Yeah. Okay, Archbishop, sa pagilapos na lang, unsay ato ang mensahe para sa ato ang mga Subuanon karong selebrasyon sa kapistahan sa Diyos sa ninyo? Akong gidasig ang mga Subuanon, no, nga atong sadyaon, atong saulugon gyud og tinud-anay kining mao nga kapistahan sa ato ang pinangga nga Senior Santo Niño, no? Musangpit man taniya sa panahon sa mga kalisdanan. Ako manghinaot nga kung siya po'y musangpit na to, di sa ta magpabungol-bungol, no? Kay I'm sure natay mensahe pangayoon sa Ginoo, pero ang Diyos nga bata doon na po siya mensahe para nato, and for me that is the more important thing, no? So hinaot di ta magpabungol-bungol kung ang Diyos nga bata may musangpit na to.